Pagampo alang sa kalinaw sa hunahuna ug kasing-kasing. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo nga labing gamhanan ug mahigugmaon, nagaduol ako kanimo uban ang kasing-kasing nga puno sa kabugat ug kalisang. Sa mga panahon nga ang akong hunahuna dili mo pahuway ug ang akong kasing-kasing puno sa kabalaka, ako nagaampo sa imong malinawong presensya nga maghari sa akong kinabuhi. Ginoo, ikaw ang gigikanan sa tinuod nga kalinaw. Ihatag kanako ang kalinaw nga dili matagamtam gikan sa kalibutan. Sa akong mga kabalaka og kahadlok, ipahinumdom nako nga walay mahitabo nga dili nimo gitugot ug nga ikaw adunay hingpit nga plano alang sa akong kaayuhan. Kuhaa intawon ang mga butang nga naghatag og kasakit ug kalisang sa akong hunahuna ug pulihi kini og kahupayan nga gikan kanimo. Ginoo, sa mga higayon nga ako mo pangutana ug daghang butang ang musamok sa akong hunahuna, panalangini ako og kahibalo nga mosalig kanimo bisan sa mga butang nga dili nako masabtan. Hupaya ang akong kabalaka ug tabangi ako nga madawat ang mga butang nga dili nako makontrolar. Hatagi ako og kaisog nga atubangon ang mga kalisdanan sa kinabuhi nga may pagsalig og kadasig. Papahulaya ang akong kasing-kasing sa imong gugma, Ginoo. Tabangi ako nga dili masabod sa mga kabalaka sa adlaw-adlaw nga mga responsibilidad, kundili mutuo nga ikaw magagiya kanako sa matag lakang. Sa diha nga mobati ako og kawalay kasiguraduhan, ipahinumdum nako nga ikaw ang akong dalangpanan, ang akong malig-on nga bato. Ginoo, hatagi ako og gahom nga makakat-on sa pagpahulay diha kanimo. Ug tabangi ako nga dili motutok sa akong mga kakulangon og mga kapakyasan, kundili sa imong walay kinutubang nga grasya og kaluoy. Karon, Ginoo, naghangyo ako kanimo sa usa ka kalinaw nga dili magdepende sa akong kahintang, kundili magikan sa akong pagtuo ug paglaom kanimo. Ihatag kanako ang gahom nga magpabilin nga kalma bisan pa sa kusog nga mga unos nga moabot. Gipangayo ko kini tanan sa ngalan ni Jesus nga nagahari uban kanimo og sa Espiritu Santo hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon og sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.